Naglusad og bagong kampanya sa ilang produkto ang Isabela City Basilan. Kini ang Teknon Your Tenon campaign nga gipangunahan sa Tourism Office sa Isabela. Kung diin gipaila-ila nila ang mga disenyo sa tenon nga adunay tagsa-tagsa kakahulugan. Matud ni Isabela City Mayor City Dalia Turabin Hataman nga importante nga masayod ang matag Basileño kung unsa ang ginapasabot sa klasifikasyon, kolor, disenyo og motif sa ilang produktong tenon. Dugang pa ni Mayor City, ang matag disenyo sa hinabol nga tela dunay mga lalom nga kahulugan nga nagpahinumdum sa mabulukong kaagi sa mga katiguangan ug nagsalamin sa kasamtangang sitwasyon sa probinsya ug sa matag residente sama sa siputangan nga nagpakita sa pagbarog ug kaisog sa pag-atubang sa unsa mang matang nga pagsulay. Kinisab ang pinakamahal nga klase sa tenon, bunga sama nga nagpakita sa tradisyon, panginabuhi ug paghatag og bili sa kabilin sa ilang katiguangan. Ang sinaluan nga adunay disenyong labod sa mga diamante nga nagpakita sa kabilinhon. Inalam nga sagad gamiton pang formal nga tradisyon sa nina sa mga babayeng yakan. Pine bere-bere nga inspirasyon sa disenyo nga gikuha sa kawayan nga nagpakita og kalig-on. Pene kena-kena nga ang motif nagpakita sa kaabundansya sa isda sa dagat. Ang matag disenyo adunay nagkadaiyang kahulugan nga sama sa lugas sa palay nga adunay makuti ug mas maisog nga mga disenyo nga ang inspirasyon gikuha gikan sa mga tanom ug sa mga mananap gikan sa palibot ug ginapakita usab sa disenyo ang kultura, panginabuhi ug sitwasyon sa probinsya sa Basilan. Tumong sa lokal nga kagamhanan sa Isabela nga mahatagan og kahibalo ang mga tourism personnel hilabi na ang bag-ong empleyado ug ang mga tigamaog tenon sa buot pasabot sa disenyo aron sila na usab ang mopasabot sa mga turista. Grace Alpunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.